Hi mga Megs! Do you still remember my first vlog? Ano sila? Ay padaladay sa leader na. Ngayon ko na no? Walay tao nga tinuod ingon ana. O sa leader na. Pero in reality, daghan mas labaw pa ana. Yung ana di ay ang mga sakit sa mga dato. Walay kasing-kasing, murag di ingon dato. Witiyo! But wait, that's not really my first ever vlog. However, that was my very first viral video nga niabot naman lang jud og millions of views. Not to mention pa, ang grabe kadaghan nga nag-repost. And viral pud biya ang uban nga nag-grab og video without our permissions. Pero sige na lang, at least naka-help pud sila sa akong pag-start as a child influencer. So before pa man atong nagsunod-sunod na ko nga viral videos, way back February 2020, dili pa ingon nato ako mga content before jud. Like sa mga sunod-sunod nga viral nga mga shoutout or talking about those TV series characters like nilang Cardo Dalisay, Enrique Hill. But disclaimer, sa FB rata medyo nag-viral ato no, not on YouTube. But that first FB page is already gone. So what na ebidensya kaayo? Nahack man good to. Shoutout kay Cardo. Shoutout kay First Lady, Madam Lily. Shoutout kay Natoy. Wa mo kailan ni Natoy? Si Natoy good na mahal ka. Shoutout kay Popoy at Basha. Shoutout kay Lito sa ang probinsyano. Shoutout kay Marisa. Shoutout kay Aliana. Shoutout kay Mira at Joy. Kung na-shoutout kay Gabo, syempre na-apple shoutout kay Billy. Listen po. Shoutout kay Chico. Okay, so before pa ana is nag-vlog-vlogan na jud ko ato, char. Like hilig na ko magsig atubang sa camera. Bisag unsa ra jud. Naay mga raw vlogs, naa say mga events, mga lag vlog, and also tried comedy skits with my cousin. Ano? Pabili ng yelo? Ilan ka buo? Isa lang. Sinabi ko bang yelo sis? Or usahay with my childhood BFF. At ikaw naman, kapal ng mukha mo! Hindi naman ako nagkataon na! Shoutout AJ. So basta mga lain-lain klase sa videos. Maski aware ako mamshi nga never jud to mag-viral or maski 100 views man lang. Laban lang gihapon siya sa pagsigig record. Tas ingon ana siya kahilig mag-collect og videos nam and then edit them for fun. Mga pobre rich Emmanuel. Congrats, Mitch. Hi mga tay. Padaw meron sa Jollibee kay birthday na ko proud. Hila edad din mo ko. 5. Grabe no tanon, grabe. Mga bisod. Hindi sila nakuha sila. Na! Bang si Bobo! Agay! Hoy! But not all the time. Ako mamshi ra ang hilig magpa-video or magpa-vlog nako. Naasay mga time sa una when I was only 5 years old, maghulam dayon kog cellphone niya para mag-vlog and mag-feeling as in mura jud kog correct. And pagkakita ni Ma'am Shitin, nalingaw jud in town sila no. Pero ug ako'y makakitag balik karon, grabe, ulaw jud kaayo. So mao to, gitry og post ako Ma'am Shi siyang FB. Sus day, wala man pud noon nag-viral. Pero daghan og kaila or friends ni Ma'am Shitin nakakita og nangatawa. So mao to, insert video clip na pud ko. Ako sa Japan. Unya, ug maabot ako sa Japan. Unsa man inyong ug maabot na sa Japan, unsa inyong pangayoon? Usa ka day ko naglingkod ko nganhe. Please like and subscribe for more videos. Listen, of work and protest. Thank you. Bye-bye. O diba, very funny and super nostalgic for me. Though, dili na kayo complete or fresh ako memories ato. Like, if wala to record, murag wala jud siguro ko ka-remember. That's why recording or filming videos has a great advantage too. It lets you keep memories alive. Like, perfect remembrance gud kaayo. Unlike pictures that don't capture as much. Dili mo lihok. Dili kayo na to ma-appreciate. Same sa video jud. Okay,
So for now mga megs, dili lang sa jud ni kutob no. Para di pud kaayo ni taas sa tong video. But do you want part 2? If yes, then comment part 2 niche please. And please don't forget to like, share, and follow, and subscribe if naa mo sa YouTube nagwatch. Okay, so until next vlog mga meg, God bless everyone, and I thank you.